Kapitan Inteng! Asino tinaka-duty ita? Siya, kabadong. Apay aya. Di kapitan tayo ngay. Ag-duty mo't lang. Ni Kapitan Inteng. Apay, asino ya ti kapitan tayo dito yung kabildatan? Adapay ka di sa balik? Nay, makaungungat ka mat. Bigbigat. Awan ti pilpil yan ti panagungat mare. Bigat man, aldaw man, winurabi man, mabalin lat ti agungait no kayat. Iso lumaklakay ka taungat ka nga ungat. Ibagam iti dahi ta kapitan nga agin lalaeng. Asaan mo ngarot na lalaeng? Kung lamlan na sinaw, awan mo ngarot yan muna. Anya ti bagak. No saan na nakayat nga agserbi dito'y barangay? Agresign langayin. Ibagam dahi ta kuwanan. Napan kala ang nagungungay ije barangay haul badawng. Kitwa na. Nagsapa napan ka ijay. Kunaknod na napatig nga ramidam, napan kalagayam nagungungay. Wala, tasadot gayam dahi ta kapitan tayo. Kat no naggagat ni Kapitan. Agin gagagit Unget ka lang nga unget. Bayan nakman to yan. Kanayon mo akuntraan dagiti barangay officials nang runakin ni Kapitan. Wayne, takayat ko ang masukatanan dahi ta kapitan. Ay nabadawng iso ti kayat ti taaw. Sukatam kitdain. Narigat no si kati sumukat a Kapitan. Tanakaungunget ka. Napan kanumat nagungungat ni Pari Badong ije barangay hall. Wen, iso timbagan di kagawad ko nang. Nagbayag kano ang nagungungat ijay. Ay, naimbag ta napanak na kimiting ije munisipyaw. Ay, day takot nga road. Gaputa saan nakaanakita ije barangay hall. Ibagbaga namanen anapan ka naturog. Awan, tupay panawin kon amangan. Gapu iti kinaadotar aramidak. Naglaing nga agungat day dya akong parem. Wen nga raw. Ay na, sapay may sa tingipin nan. No di na an na dan. Maipurwak dya may sa angipin na gapu iti kauungat na. Hay, plat manen ti pilit ti tricycle count. Nakasta, di ka pa pasada check. Chika pa'y lang. Ipabulkanize ko pa'y lang dahi tawi. Masada utak nga pasada. Napay nga eh. Nagrigat ti dalan. Abot may, kapat bataw. Dahi ta kumakay, ti patarimaan dahi agin lalaeng nga kapitan tayo. Tataba daw. Iso dahi ta ti sumaruno a project ni Uncle Kao. Isakit mo may, gapot ta pangamaim. Hangam ibagaking kakwarong Kurang dagiti proyekto ni Uncle Mau. Saan nakakuntintaw? Bulos! Sumanao kayo mo tatabadong. Hoy, di naklapdan Amangan nga minukilat may kat na nakakaiso na ang ipon mo. Biti na yun. Un nga ba iso tataba daw? Nakamamak. Amo, may nukasano apagsardangan ni tataba daw. Nukasta nga agungungat kagawad. Kasano nga'y? Ibaga madandanin maikadyag may sa angipon na ijay sangaw. Kilata sumardang. Kastaya. Nadlaw mi ngamin kagawad. Agkuti-kuti di agmay sa angipon na no kasta nga agungay. Sapay no makita kat agungungat. No apay mo't kanayon nga agungungay. Saan namap na kiti serbisyo mga opisyales. Nang runakan ni Kapitan. Urahin na mo't atilig siyawn. Tapno isunto ti agngayangay barang mangabak. Naungat na talaga ni Kabadong. No apay mo't sana bagbagaan ni Marituyang. Anya manen dahi to yung luto masidain to yan. Ano sab no anya ti adda? Papaya manen na dinengdeng. Italaang mat anag sida tay ti papaya adinengdeng. Ay una yan, maumakon to yan. Dayta ti mayat asidaem. Bawal ken ka ti karne. Taglungali tangipon mo. Ay, adadang aglungali. No dahi talaang ti pasidam kanya. Nagananos ka kade. No kumata nagagat ka mapan agtrabaho. Naimas kumati si daunta. Kit nagagitak mo Nagagat ka mapan agunget kadagiti barangay officials. Kaya't kulang ida asurwan, tadi da mo aramiden da. Nagbayag na barangay officials nang rona ni Kapitan. Suruan pailaan. Dahi ta nga rod kay, nabaybayagdan nga opisyal ito barangay. Ang manupay lang na kiti proyekto da. Kasano tayo mo langin ngay. Iso ang makaungita ka. Nagaduka nga mumon aya.
Na, nay, kasla na tinaga. Nangagmulay, gay. Anya ngay. Natin nagsamot tanday takakaiso na ang ipon mo dito sa nga malukong asidaan. What? Ay, aguray katabiro kag. Ay, pero ka matuyan. Ay, sana babalik ang may kanya kakaiso na ang ipon ka. Naguray, tabirbiro kag. Nagadunto mga min napapayat yung kabil mo dito asidain. Darasam ah. Sapay sumanao kapay laang. Darasam, tani, awanin pangalngal ka. Ag-aka man. Tapno kita no dapay yung ipon mo. Ay, saan? Ala, rigna no dapay. Nay. Gugot samot lang ay. Awan mga advice Di mo mga min kaya tiag nga. Anay. Ay, binadlakam di sa kagsuyang. Ay, nagsakit. Sumardanggan! At dapay mo tang ipon mo. Anya kat adanag mo. Dapay aya. Adda! Mangan ka, no di mo kaya't abad ka manin data sakap. Anyat gatangam, kabadong. Sana ka gumatang. Agsipsipot ang lahat. Dito'y pa'y tersenak ti pagsiputam. Asino ay ti sipsiputam? Di kapitan, ngawan tiyang muna. Ape sipsiputam. No sa dino nga rod man ang tinapanan na, maray. Kita ma. Dajay. Rimwar, iji balay da. Ne, papanan nang hata. Nakasukat may. Amom, no sa dino ti papanan na. Ay, amukon. Iji seminar. Adda ngamin seminar da kakapitan ita. Patsyamay. Kasta mga min timbaga na ide. Mapan makipalot iso ti amaw. Anya? Patyan nakmaray. Napigsa makipalot dahi ta akong paray. Ay, awan na damdamag ko makipalpalot ni kapitan. Ay, kitilimlimod na lang Saan to pa makisugsugal? Dahi ta nga rod makipalot ti paglayngan na. Nay, nagluganan iti tricycle ni Kwarong. Diretso dahi di sugalan da kita. Pati ni Kwarong, naglaymod ang makisugal. Papananta nga yan, Kyle. Kita ang dalan ang may pasimintaw. May pasiminton da ito'y dalan, dito'y kabildatan ng Kyle. Una. Ay, sumayahat nga rudan ti biyahe mi Umadunton da iti pasahiros may. Sana na maplat ti pilit ti lugan may. Saan nga mo ni pare badung da kita ang may prosesisaw. Unang Kyle, sumanao ni tataba daw. Umano nga Naglunglungali pa'y tigipin na. Anya nga tati mapasamak kan kwa na, no maikat yag may sangipan na. Ay namare, di enteng, di nakayat ti gulo. Isu abay bayan na latan ni pari badong nga uray sumanao. Narigat mo't atutupam ti kasyata, o amare. Ay Ay, kuna siguro ni pari badong analaka ti agbalin nga opisyal ti barangay. Ay narigat. Siya tupay kagawad lang ka marigatanak. Diyay tula ka kapitanain. Bayam, tano agbalin a kapitan ni pari badong. Mapadasan nan tumet no kasano karigat ti agbalin nga opisyal. Maday, saan na bagay ti agbalin na kapitan? Apay ngay asaan? Saan na kaya ti tao ti ugali na? Ay, sa bagay. Dilawan na amin adi mga nanaw. Win nga rod Imbes a mapan agtrabaho, mapanmutan ijay barangay hall nga agunget-ungay. Imbag ata saan ko a duty itangal daw. Sigurado ang mapanmanan agunget-unget day ijay. Ay, win Ay, sapay na paniinting ijay barangay hall ita. Awan sir-serbi kapitan. Awan ti mararamidam dito barangay tayaw. Pare. Naglaing ka lang agkaray. Angam di mo matungpal ti karim. Mabalin nga sumardeng ka pa. Apay pagsardingan nagparay. Di mo kaya tabangagan dagiti ibagat. Aglunglungaling aminin ti kakaiso na ang ipon mo. Anya. Nagsao ka pa'y may katain. So, prino basit pare. Ang Kyle, nangag ko nga inungungtan na kamanin ni tataba daw. Uwan nga rod. Uri nakalain tudo daw. Apay abinaybay ang ngayon ungtan na kangay kat si kati kapitan. Anya ko mati aramidak ngay. Ini-street mo kumantirupa na tap no maikat yag may sa angipon na. Kasta ti kayat mo nga aramidak kuma. Nalakalang mati mang street iti rupa ti tao Masyanak nga rod.
Masyan ka kito naglastaw. Idong ong tanak kat aglunglong halitingipin na. Iso pinasardan kun nga agsaw. Kastang kail. Dilawam dyan ngipin na no sumanaaw. Agsarda nga dagaw. Ngamay-mayat ko man in street mount. Apay nga aputam day tangiwat mo tataba daw. Di nakman kasasaaw. Anyat mapaspasamakin ka. Di nakasarsarita. Tanay, may ikatin na ito'y kakaiso na ang ngipin ka. Ah, kita man. Nagbitin mo tayo. Ay, matinag sa talagan. Iso nga ron adi nakasasaaw. Yak kaya't ang may kat na ito'y kakaiso na ang ngipin ka. Naggapuan manan aya si kabadong. Kunakmatken ka ngayon kay Pastor Jinwang. Ha? Kasarsarita ka. Sumungbat ka. Na, apay awingiwing lang ti sungbat mo. Apay nga itudotudom day tangiwat mo. Ay, saan ka maawatan? Agsaw ka nga min, ah. Di mo kaya't ti agsaw, ah. Aguray ka man. Ikaw, apay binagdakan man ito sakak. At dapay matlagay ang ngipon mo. Apay nagrigat ang maikat dayta. Bantayan ta ni uncle ko dito'y barangay hall Apay, Chep. Ang mga noumay manan dito'y nitataba daw kat agungat-ungat manain. Ay, wala niya. Muna ka, ti aldaw akada ni uncle ko dito'y barangay hall. Uy, Chep. Isumot ang tisungungat. Kunakon kay. Harangan ta. Uy. Ni Kapitan Ngay, akong palay. Ops! Awan ka ni law. uncle ka. Awan! Ay, anda di taunay. Awan! Kaya't ko akasarita. Awan. Ay, pastrakindak. Asa na mabalik up? Pastrakan niya. Ha? Ay. Nanggagyaw. Ala, umunog kan, tataba daw. Apay kay paray. Itay pailangan nga sumanawak dito. Mulmulang lang ang nakbetlatan. Tumay timingak nga rod. Anya titay timingan. Di pa nang street cookin ka! Anya ka paray. Paray! Naikatan! Anya tinaikatan paray. Ay, may sa angipin mo. Ay, awanan. Awanan niya kakaiso na ang ipin ka. Awanan paray. Agyaman kakit dito, naikatan tingipin mo. Ay, wala niya. Awanan ti problema. Iso adi ka matin umanungat dito barangay hall, singaan na kami iti trabaho mi. Ay, huwag ngagpaiswa niya. Anya ti parikot mo. Agtrabaho kami iti nasayaat. Ingkakit agtrabaho. Tapnusan aday ta ungat ti amaw. Igatangak man ni tuyang ko itinaima sa sidain mi tamaray. Nay, karkar na. Simingpet ka matain ka ba daw? Kan awam matay may sa angi pamaun. Ini-street na ngamin ni pare inting maray. Naragsak ka nga ini street na. Ay, kito na maray. Tanay katay, di makadadahil itibyo ang ipon ka. Nasaya at may, nagbalbaliw kan. Uray siya ka madanagan nukas dyan agungungat ka. Ay, sa anak kanon nga agungat maray. Nagkuna. Ni parinting. Ay, apay ngamin nga agungat kaya. Apay masapul nga agungat ka no day bagam. Nakaamiri sa kon maray. Nasaya at nga raw nukas ta. Anyat gatangam. Ay na, tatabadong. Day takit di pa nagbiag yung kininana toyang kasi kaswam. Saan kat aday tamang sipsipot latan iti sabali at autar aramidam. Taawan metlat na saya at amaganab mo iti dayta. Hala sigay! Dedan tinagipusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects June Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman ka ba iting kay panagdangan.